everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Naana, nabutangan ko ng kutsilyo ang ubang mga bahin sa sala. Mingit-ngit na tungod sa kakususawan. May sakyanan na nga nagpaingon din sa bahay. Si Emma na ka na. Kinalamangan na ko. Kung dili mo tuman sa sabot si Emma na, madisgrasya agad siya. Kinahanglang iulit niya na ako mabuhi sinang Lingling. Kinahanglang maklaro na ako kung kauban pa niya sinang Lingling. Mihunong ang maong sakyanan ni Emma sa Kawasaki. Wisip ning uwan na. Di ko maklaro ang sod sa bahay ni Dorina. Di gid ako maklaro si Dorina sa sod. Ngit-ngit pa ang bahay. Naa na baka siya diha sa sod. Nahibaw ko nga di gyud ko niya pusilon kundi pa niya makuha ang tiguan. Musod na ko sa gate. Misud na siya sa gate. Dili niya kauban sinaliling. Hain makadiin niya ibutang sinaliling. Niya na siya paingon sa bahay. Mutaop yun sa dugan ni Eman kining akong hunting. Kung magpabombo ang siya na ko. Mingaw yun ang bahay. Kinahanglan nga mangandam kong daan. Kung magpabuang-buang si Salome nako, patay yun siya. Salome! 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 Ang hanggaw ay naanagit siya sa sala. Pero dili mahimong tarkitong ko siya. Wa pa na ko makita sinang Lingling. Naibaw ko nga nagtago ka lang, Salome. Mahimong naa ka sa loyo sa sofa. Mahimong sab nga naa ka sa loyo sa divider. Hain sinang Lingling! Ayaw ka balaka. Makita rin mo ang tiguang. Pero nga no bang ingon ka magyud ni Ana o kasing-kasing Salome? Dautan ka bang uta? Pero nga no bang doon ka ba mga tao nga anda mong buhisan sa mo kinabuhi? Hain sinang Lingling! Nagpaingon na sila ni si Poldo. Apang kinilangan timan Salome. Kung doon na dautang mahitabo na ko diha. Patyo diha ang tiguang. Nganong gipapatay man ni mo sinoy Luloy? Wa tuyo ang mapatay sa ko mga tao ang tiguang lalaki Salome. Siya ang gitawagog collateral damage sa atong away. Wa ko makik-away nimo! Naghilapot ka sa ko negosyo. Giluwas mo ang bata nga mahimo na utang kwarta. Dautan ang inyong gibuhat! Karon ka na lang mo ingon nga dautan ang among gibuhat. Human ka makakwarta og dako sa unang mga bata. Kung ibaligya ta mo ingon ka na karon nga dautan kini buhata. Kidnapper ka, Salome! O dili na mausab ka ng maong reputasyon. Isang pila pagkabata ang imong luwason,
Salome. Bisan magunsa ka pa sa pagbuhat og maayo, Salome. Di na matabunan niini ang imong kadautan. Kriminal ka. Kidnapper ka. Mao ka na ikaw, Salome. Musa ayaw nagkontraha ang ako negosyo. Kinahanglang mahunong na ang inyong kadautan. Oh, murag na siya sa luyo na ng divider. Kinahanglang mahunong na ang inyong paghatag og kasakit sa mga ginikanan nga gikuhaan ninyo sa ilang mga anak. Oh. Alang sa yawan o ninyong katuyuan. Huh! Kung manulti ka, murag kag kinsa nga limpyo, Salome. Kung sabay ako nabuhat sa unang panahon, ako na kanang gibasulan. O kinahanglang mausap ka na ang inyong buhaton. Di mo mahimong kontrahon ang ako mga plano, Salome. Dili! Ah! Oh. Wala siya butingog sa luyo na ng divider. Ah! Naigo tingali siya. Oh. Wa din sa luyo sa divider si Salome. Wain man ka siya. Tara ko iman! Panuay ka, Salome. Tabo ang panuway! Maayo paghihapon sa mulabay hunting. Taroy ka di sa kubukton. Itot ko rin. Di ka makapatay na ko, Salome! Hain sinang lingling! Ihatag na ko sinang lingling! May naiko ko. Panuay! Nagtuko. Ayaw akong bukton. Ako nagbukusan. May pagyapon sa mupunting og hunting knife. Bisan og hunting sa kusina, mahimo niyang armas. Panuay kang bayhana ka! Dong sakit na yung taon kaning kamot na akong imong gigapos, Dong. Boy, Ayaw kong dudunga, ha? Dong. Ayaw ba akong dudunga? Kay dili may tabo nga maluoy ko, di ba? Oh, niya na ta. Kakisa maning bahay, ha? Ayaw na Dong. lagi pangutana. Anak ta diya. Mayo kay mihunong ng uwan. Dan, puno nang akong cellphone. Masundan ko na sa Dorin na pinaagi sa GPS. Magdali ko. Kinahanglan matabangan ako siya kung unsa man ang iyang giatubang nga kakuyaw karon. Kining mga mahalon ako mga make-up. Kinahanglan ako ni Mada. Maglagot. Managot na sa biglaing dapit. Wapagit mahimong kwarta ang pata nga si Shana. Naigo ko sa Eman. Klaro kayo. Sa buktod ko siya maigo. Naa siya luyuan ng sopa. Oh, may apli-aportahan sa tubangan. Agaray! Oh. Gay, buwi ito! Oy! Sinalili. Ayaw lagi paglubnot iguwang. Sinalili ka ng giguya ni Puldo. Kaya akong kamot to! Naglingling ko pa! Mamatay ka, Salome! Corina! Ma'am! Dili! Mga pulis! Dorina! Dorina! Oh! Nanglingling! Kadiri, ma'am, sir! Wala siya maglihok, sir! Dorina! Patay naman tingali nas Ma'am Dorina, Sir Joseph. Dili! Dorina! Dorina! Irog ng linglimi. Ako i-check ang iyong pulso. Oh, nagpitik pa ang iyong pulso. Kinalambadasa sa ospital.
Boss, ay, sakit na ako sa bansa. Dunggan, boss. Aray. Parihas tang may samad. Panuay. Mayo gani kay nakaambak ta. Gikan sa sapa luyo sabay. Boss, ay, nag-ano nagkadako ang tubig. Pagdali diha, kinahanglang magkatungas ta paingon sa ibabaw. Dorina, di ka mamatay. Dili mahimong mamatay ka, Dorina. Dili. Agdaman ninyo operating room. Pagdali! Ay na mo pangutana. Tawagan si Dr. Amugis. Ina emergency. Ay! Eman? Eman, nasa ka? Nagkadugo ka? Gilabay kong hunting ni Salome. Pagdali, kinahanglang makabiya ta rin eh. Pero uwa pa ko makalukat ang tiket sa aeroplano. Dili una ta malagga. Manako una ta sa probinsya. Unsa? Boss, boss, andam na si kanan. Samdan ka sa puldo? Tapsing na ni. Tungag ginakalikay ko. Dali na mo. Sige na. Ang tanan tao pa si Bata. Mag-abot alang unya ta sa probinsya. Unsa man ang taon ng pagkahitabuan, Dok, oy. Mag-ampo lang ta ng dingning. Na maluwas nila si Dorina. Gida naman siya sa operating room, Dok. Maluwas lang ta nila si Dorina. Daghan kay siyang igo sa bala, Dok. Mabuhi pa ka si Ma'am. Dili ta magpakawa sa paglaom ng lingling. Di ka una. Doon ako'y tawagan. Ay, Ginoo ko. Ikaw na lang kay bahala ni Ma'am Dorina, Diyos ko. Excuse me. Oh. Ikaw ba ang tagtungod sa pasyente nga gipusil? Ha? Katabang ra ko ni Ma'am Dorina, Dok. Naraman niya ba na, Dok, si Dr. Joseph Verdan. Oh. Ha? Asawa ni Dr. Berdan kanang babaeng napusilan? Oo. Ug Dorina ang iyangan? Oo, Dok. Dorina. Ngano di ay, Dok? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!